Sa panahon karon kitang tanan angay magkahiusa, ligunon ta ang gugma o pagsalig sa usag-usa. Pangayoon ta sa kahitasan, si tatay di kong paulian na, kay daghan ming nagbuwat ug nangandoy nga siya makita na. Likayan ta ang samok ug pagpanaot sa usag-usa. Kita gipakatahong nga Pilipino angay magkahiusa, gahom nga lumalabay ug dili angeng gamiton aron mamintahasa. Uban nga taong Pilipino way laing gusto nga kita magkahiusa. Paulian na ninyo si Tatay Digong, papaulian na. Sus ang gahom sa kwarta, grabe kayawa ug pagkapanuway pa, kay ang taong buutan ug grabe kabutan sa kwarta mausab man. Kita na'y kinabuhi ug naay utok, kahibaw taon say sayo, mao nga mong gipangayo o gihangyo si Tatay Digong paulian na. Likayan ta ang samok o pagpanaot sa usag-usa. Kita gipakataho nga Pilipino angay magkahiusa, gahom nga lumalabay ug dili angay gamiton aron mamintahasa. Uban nga taong Pilipino wala ing gusto kita magkahiusa. Kita magkahiusa. Buhiin na ninyo si Tatay Digong, buhiin na ninyo si Tatay Digong, papaulian na ninyo si Tatay Digong. Sus ang gahom sa kwarta, grabe kayawa ug pagkapanuway pa, ay ang taong buutan ug grabe kabutan sa kwarta mausaban. Kita na'y kinabuhi ug naay utok, kahibaw taon say sayo, mao nga mong gipangayo o gihangyo si Tatay Digong paulian na. Likayan ta ang samok ug pagpanaot sa usag-usa. Kita gipakataho nga Pilipino angay magkahiusa, gahom nga lumalabay ug dili angay gamiton haron mamintahasa. Uban nga taong Pilipino way laing gusto kita magkahiusa. Kita magkahiusa. Paulian na ninyo si Tatay Digong, paulian na ninyo si Tatay Digong, paulian na ninyo